eskwelahan. Taguan ko sa pangan nga Carlo. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sa panaginip na lang. Sama ka dahil sa Anak, salamat in taon kay maestro ka na yun. Og salamat sa tanang kahago ni Uma. Bisan tuod og bayot ko pero wag gid ko nimo gikauwaw. Isuporta gyapon ka sa akong mga pangandoy. Tungod kay anak ti ka, o pinangga ti ka. Og obligasyon paghihapon ti ka hangtod nga, kamao ka nang mubarog sa imong kaugalingon. Sige lang ma. Sugod karon, di na ka maglisod og buhi namo sa akong mangkod. Kay nanam ko katabang nimo. Salamat kung mauna. Pero wat ka obligaha ha? Kana lang kung sa makaya lang gud nimo na. Oo ma. Hi, Sir Carlo. Welcome. Thank you. Ako rin si Noel, PE teacher. Ikaw? Math teacher. Okay. Welcome to the club. Thank you. Kumusta man imong patudlo, nak? Okay naman ma. Mas nasuod na nako karon ang akong mga co-teacher sa eskwelahan. Maayo kung mao ka na. Sir Carlo. Kuya ba? Manalta ninyo. Sa mga puwi sige trabaho? Asa mo sa ta? Magbar ta. Sige. Okay na sad ko aron maka-relax sa tapanagsa ba? Sige, go. Carlo, okay na? Yes. Okay na. Nag-adjust pa lang kay first time magod ako nga mula ako yung ini. O di ay. Sige lang. Adugay, maanad na ka eh. So, magsige-sige na din eh. Basin. Wait. Si Juma ba to? Ano itong estudyante nga ang ni Aki? Maglaagan sa day siya kung ingon ani? Ako matuon eh. Oh, asa ka? Barog lagi ka? Mubalik ko ha. Okay, balik ka. Sir Carlo? Yes. Ikaw ha? Hilig ka gingon ani nga mga laag? Kuhan, sir? Nahibaw yung parents. Ha? Don't get me wrong. Nahibaw ko nga it's already none of my business kay gawas na ni siya sa school. Pero as your teacher, concern ako nimo. Kuhan, sir? Wa na magagawin yung mama o papa. Akong auntie lang mo yung nagbuhi na ko. Okay. Sorry to hear that. Pero nahibaw man ka. Oo, nananghin mo ko, sir. Okay, that's good. Sige, maura na. Mo sa sir, oh. Oh, no, thanks. Pero narami giinom dito. Sige na, sir. One shot lang good. Oh. Okay. Sige. Kumusta man imong pamati? Murag hangover maghihapon ka sa kong tanaw do. Mauligi ma. Nahibaw na ka mga bago pa ni nakasuway imong anak ug inani. Nalingaw ka man ka ha. Yes ma, nalingaw ako. Kana, mao na importante. Mas maayos na nang maglingaw-lingaw ka pa nagsaoy. Aron dili ka ma-stress ug maayos imong trabaho. Salamat ma. Three days na mga absent si Jumeron sa akong klase. Ano ka? Anyone who knows unsay nahitabo ni Jumeron? Straight naman siyang absences. Naapoy na dunggan, sir, nga gipalayas ko na sa siyang ante. Murag di naman ko na siya suportaan sa pag-eskwela, sir. Mao ba? Doon na ba nahibaw ninyo kung asa na to siya pwede makita? Kaara, sir, ay. Thank you, Jess, ha, sa pag-uban ako. Okay lang nga mo biya na ka, basin pangitaon na sa inyo ron. Okay, sir. Doon naman sa damo din, eh. Una lang ko, sir. Jumer? Sir Carlo? Ay. Kung sa may nahitabo ni mo? Murag. Makaundang na ko, sir. Uy,
Kaanugon po kung mundam na ka. Mayro ba ka sa akong klase? Maglison ako, sir. Kod. Di na mo suporta akong iyaan ako. Sige lang. Eskwela lang yun kay anugon. Tabangan ti ka. Tinood ka, sir? Uy, ikaw hindi mo inigastos sa mga estudyante. Naluoy mo gud ko. Tigalibig, madibilap ka na ha. Kaki. Dili no? Naluoy lang ko niya kay naamgay potential si Jomar. Anugon kay pa? Well, good luck. Sige ba, sige ba. Kaon pa. Saan magpuno kag rice? Okay ra, sir? Ganun dili good. Sige pa. Kaon pag maayo diha. Sir, salamat kayo, ha? Sus. Ayaw pa ko na anak. Bitaw, sir. Dako kay kong pasalamat ni mo. Kung wapat ngali ka, sir, ambot kung asan ako puntahin ni ron. Maong kinahanglan tag yung musaad na ako nga muhuman gid kasi mong pagtuon. Nagsabot ka? Yes, sir. Anhin na ni mo papuyon si Jomar sa ato, do? Unta ma kung okay ra nimo? Oh, ikaw nak. Pwede raman. Sir Carlo, salamat kayo, ha? O isa pa yan, Jomar. Sir, Jomar, giikuptan ko nimo nga kung kamo. ay, sorry, sir. Na-overwhelm ako sa imong gibuhat ron. Jomar. Happy birthday, anak! Surprise! Ma. Yaw ko ninyo. Ganda man magiging ko ninyo dinis bay? Ay na, si Jomar ani ay. Siya may nagtano ani og iyaming gisabot sa imong manghod aron i-surprise ka. Unsa? Maol ka na, anak. Happy birthday, sir. Flowers for you, sir. Wow, ha? Nabagay kay mga pa-flowers na ko? Siyempre, sir. Ang tinood, gitiguman ginan ako, sir. Aron isurpresa ka. Thank you, Jomar. Sige na, dali na mo. Mangaon na ta. Nung saan ko? Di ko ni pwedeng bation. Pero ambot pa. Kaya rin kayo si Jomar na ako. O wa akong makasabot sa kong kaugalingon ko. Unsa ni akong gibatik nga dun niya. Pero bahala na. Ugnan ko lang gito. Gamay na lang ang imo nga paaboton og makagraduate na gid ka sa kolehiyo. Mao lagi, sir. Ug ikaw gyud mao hinungdan sa tanan akong kalampusan, sir. Nindot sa akong feeling, Jomar, nga bisag di ka kadugo, pero nakatabang ko nimo. Pasalamat ra sad ko nga wagin mausik ang tanan akong natabang nimo, Jomar. Salamat gid kaayo, sir. Today, sir. Naon niya ko isulti nimo. Oo, unsa man na? Basta, unya nang tingali kung mo-graduate ako. Mas mayo nang i-build sa akong daan akong confidence sa akong pagsulti nimo, sir. Jomar. Ngayon ni akong kibati. Magkikita no si Jomar na ko din sa restaurant. Ngayon gibukdaan para na. Mutugan ka siya sa iyang ibati din na ako. Nanasira pa doon din eh. Kinsa man ang iyang kaubad na babae. Sir Carlo, akong giyab di ay si Ann. Hi, sir. Finally, na-meet na giti ka. Uyab ni mo? Mo ni gusto na kong isulti nimo, sir. Dugay na. Totoo na ni Ann, pero wa ko musulti dayon nimo kay di ko gusto nga makaingon ka nga gisagulan ako binuang ang imong pagsuporta nako. Jomar. Ug karon kay nakuhuman ang bid ko. Wala ko'y angay itago nimo, sir. Salamat gid kayo sa tanan, sir.
Nalipay ko para ni mo, Jomar. Ako ning patron, sir. Busa, mag-order ta og dagan. Sa panaginip na lang ang mangyayari. Ang kunon ko nga, hinay-hinay nga na-develop ang akong pagbati ni Jomar. Wala na sa kumukonfess niya mahitungod anak kay sa akong tanaw. Happy na magyud kayo siya ni Ann. Pero huwa ko magmahay. Nalipay ko nga nakatabang ko sa iyang success karon. And now, padayon gyapon ko sa pagtudlo sa si Jomar ug Ann, busy sa ilang kasalpon. Ug syempre, invited ko kay ako man may mahub ug guardian ni Carlos sa Entourage. Dili na lang kutob ug daghang salamat RMM. Mao kita mga hikalang kaagi ni Carlo nga usa ka mahuyang nga taga Zamboanga City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan sa panaginip na lang.